akong partner sa Dre si Juan Detayat. Kumusta ka man tanan? Asap kita, always say a prayer makikison. Muna importante ang atong pagpanalangin unas na pag-ampo nga ito sa labang magagahom. Lord, thank you kayo sa mga ka namong mga kagrasya kada adlaw. Thank you Lord, thank you kayo. Kana kinasing kasi nga pag-ampo sa tanang kayon, ang pag-ampo may importante unas tanan. Thank you Lord. Okay, sa grasya. Bueno, so tampo ko rin ito katagan na pagdagan pinadakin ni Susa ka babae nga nagpatago rin sa nga Nancy. Kini ibawatan o doa sa radyo ni Ray Arellano. Kaya suan ang atong singer, si Nancy. Kini akong problema ba, kung madugay nino mabuang ko. Tungod pagod sa kumbana ba nga sobra kay ka-sensitive bitaw, murag di nimo kakumidyahan ba. Pero ano yung masabtan no kung ano na problema ko, ingon magud ini ang mga panghitabo. Kung liligaya ka sa piling ng iba, at kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya. Nanay, nag-tiktok ka, nanay. Ay na lang nakoy. Kay magkitaan kasi mong amahan, bubura ka ba itong pangasaba? Di lang ka masaba, nanay. Nya, madahan. Di, lagi kay masuko to. Ngano kay apil-apil taga sa ko mga kabuang. Muanak na bagyudayon to. Kabuang day na. Nga makakuha ka man noon tana. Nya, kay inihas man ang amahani mo. Wa man na kay bawa ko nun sa TikTok. Nagtuot tingal na siya kinanggaw ng ingon anak. Sige na, nanay. Ay, pananghid lagi tatay ni mo para di ta mamukmo. Basta nanay ha, manangit kong tatay. Di ka ni siya musugot na. Kaya nga naman mag-imusugos tatay ni mo. Aw, batisig na aw. Magkatawin sa tatay mo. Pero sige lang, ikaw lihang yung tatay ni mo ha. Ingna nga mo apil ka sa kong vlog para musugot siya, ha? O nanay, ako sing ini. Nas tatay ni mo? Ako sing ini, nanay. Ayaw sa. Pakita sa siya sa imong talent aron mo believe siya nimo ba? Unya makakita na siya sa imong talent, mo ingon man day na mas may pag mag-vlog ka nag. Mao ay nanay. Oo nakoy. Nay, murag. Hala. Masulukos tatay nimo. Sige, pakita siya sa imong talent. Basta ako muhaton, nanay. Ako ang acting nang sabi. Ha? Pabili ba siya sa imong acting? Pakita siya nga maayo ka mo acting. Ang salagi akong buhaton. Bisag kung sakot ka nang mutuog gid siya pa. Ani ikahuman nimo imo din siya katawaan ug imong ingnon madahan ako tatay. Ana ha, nagasabot ka sa akong gisulti. O nanay. Oh sige, ari lang ko sa kwarto ha. Muli-li ako nimo. Okay, nanay. Oy, ay, maulang gihapon. Sa kapoy ba yan? Lami na ba yung pahuway? Sige na. Saan ka diyan? Bako man ka. Muli man ka. Tatay. Naunsa ka, oy? Tatay. Hindi na tingali ko mahalin, nanay. Ano man? Hindi na tingali ko mahalin, nanay. Ngano lagi o sa gibuhat na ni mo? Ay na isa na ni mo. Tatay. Pero sige ko giunsa ka o sa gibuhat mo inahan mo? Iyan naman kong palayason kay dili ko na ko nila mahal. Unsa? Sakit kaya kong dugan, tatay. Sakit kayo. Burak, gikunis-kunis o giyatak-yatakan. Ganyan, gibuhat pagin sa init. Gipahulmigasan. Tatay, malayas na lang tingali ko nga ni tatay. Kamrang dili naman ko ninyo mahal. Bida, o di mahal kong taon nga mahal mo ka na ako, nak. Kung dili ka mahal sa mga inahan, ako mahal ka. Ang ako pagmahal mo, pinangga na di ka, sangkos langit. Unyabe. Ganun yaman ko nga. Sura, enough, ha? Bantay lagi yun yung inahan ako. Dili na ko kaya ang kasakit sa kong dugan. Mula na kong mamatay. Tunla, kaya nugod ka na. Husto lagi na. Ay, pagtuan na sinani mo. Berbida sa lidaw ni mo. Ay, pagtuon. Nga naman, tatay. Ang sa may sanga kong nahimo. Nga yaman kong kainganani. Nga naman. Husto na lagi. Taon husto na. Anak? Anak! Di na ko ginawat. Ay, ginawa ko. Tatay, di na ko ginawa, tatay. Ginawa ko, anak! Nancy! Pagdali atong anak! Nancy! Nancy!
Mas ka biliba gid ako ini akong anak ka maugid mo arte naratol na smiyot. Kapasar gini bataa buanga ko. Halanus, kalimutan gid nako Dali ko nausa ko ang pakati ka gabras. Oh, nanse. Ay, Sa problema nimo? o ikaw may yun sa problema? Bungol ka, ha? Ha? Sige tawag, sige sakit mo. Huwag ko kami tubang dyan. Naaraman niya ka diha. Ngano dong? Porbida, pagdali din na doon ng atong anak sa ospital kay lisod siya ginawa, pagdali. Muro tisim lang ka diha. Pagdaliuin na doon na itong bata. Kaya unsa ba stiling? Lisod ginawa. Abot yun sa nimo. Pagdali niya. Sa naglisod ba ay? Nganay nara si mong loyo nagtingsim kay na. Oh. Mo na daron mo sa ospital do kana? Okay na, tatay. Okay na, tatay. Sige, okay ra. Acting naman, good. Dahil sa pagkaka-artista, tatay. Buti mo masabot ko sa ninja to. Acting naman, good. Kay ingon man si nanay, ipakita ang akong talent kay mag-vlog me. Ay, saan ko sugot si mong nahan nga mag-pista ka? Oo, tatay. Dili ba, nanay? Hay. Umayo, may pagka-acting mo mataa ka. Kay hapit po ko takihas ka ratol. Namatay pa ko ato. Ang imog yung inahan mo ay makaingon. Ay, sorry lang gudong-gud. Unsa di mong giingon di ay, oy. Ay, ingon pa niya. Nga ko nunin mo siya mahala. Wani mo siya pagkaa. Imo ko siya gipalayas. Maupurti niyang hilak. Pero unsa nito? Inartistar na ito? Ay, inartista ra to dong, oy. Ya okay siya dong, pasar dong. Okay na siya. Hapit ko takiha. Kaya taki pa ko. Itong namatay pa ko. Okay rin po niya. Ay, dili sa rin taong dong. Uy, ngano ko tawag okay? Kaya taki na ba ako, ha? Kaya nga akong dugo mo rabisakag maayo. Kini tungod yun ninimo, ha? Mao nga, angay lang, ibuwad mo init mga kanahana mo. Oh, ibuwad ni? Ay, bawo ka na kung sibalao din is bahay. Ay, bawo kag unsa ko maglagot. Kung makasa, buhaton yun na ako. Ibuwad bis init? Very good. Oh, ibuhat mo sa init. So, sabi kipaabot iyo, dali mo sa layo. Ha? Bayo kay, init kay kadlaw. Dong, joke naman tong amo, dong. Joke na bitaw. Namatay pa ko ato. Joke na iya po to. Amo ramang kang gipakita kung unsay talent sa imong anak. Ay, mo. Kay talent. Dali, Dong, bitaw. miyot, dong. Ah, Dong, sa miyot, loyo! agay. Aw abi na kung okay ra siya, sayop man day may nasuko man day siya maayo. Ug tungod sa iyang kalagot, hala gibuwad bimis init. Unya, dong miyot pasayloan na ta ako dong uy, bago pa lang ako nanagman og papaya dong. Mahalon taon to sa muna nya, masayang lang kay nainitan ko. Ilog na, papaya day mong sabon. Sabon gilagot ko. Celebrity ko ding song tatay mig sabon. Purbida, bisag punuan pas kapaya sa imo ibag no siya wa gilagot. Inyo bitaw kong gibinuangan. Pues, mo na yang inyo. Sunod si Piat gali mo na ako na siya. Aw, dili kay kanaray akong buhaton nimo ha. Kay ibuwat ta yung kas init, kun dili pahulmigasan gyud ka. Patiyan na lang ko dong miyot. Ya pati yung lak lang. Hey! Patiyan na lang ko. Pre, pre dong. Saan na, pre? Ikaw na pre. Saan na, pre? Ako gibuwat sa adlaw ko sa awa pre. Kay murag sadbating man kuno siya, magsadbating. No, saan na, siyempre, no, sa taon, eh. Saan ba din? Ang mga ba? Ay, mahimo na rin sa Black Beauty sa Maritan, siya. Mahimo na ni Waday Beauty ni. Black Maritan. Dong miyot pasaluan na lang ko dong. Gwanta niya kutom sa alas 4. Gwanta. Ha? Ay, salamat. Alas 4 na di ko kutob ini. O sa orasan niya. Mau pay pagalason si. Dong miyot pasaluan na lang ko. Dugay pa di ay dong. Dong miyot. Uyaw saan? Bonus na pa mo? Di na lagi dong. Di na ako mausap more. Papasailuan ako dong. Dong miyot pasailuan ako. Grabe kay akong bana ay di gid madang kumidyahan. May gani kay nadana kong eksplikar. Unya, Nanay, giunsa ba ito nimo pag-acting dito nga suko ang katos tatay nimo? ako sige patuo nga, dili ako pinimamahal. Ug imo na lang kong palayason. Unya, nagpasakit-sakit ko sa kong dugan nga murag kiatake ko. Ay, mao di ay. Unsay maod ki ay nanay? Mao day murag naratol siya kay nagtuon siya nga naglisod kag ginhawa. Mao to ngayon ko gipadali-dali kay dadon kuno kanamos ospital. Mao ba nanay? Sunod ay nato atuha di natuha kay di gusto tatay nimo ato. Nung tanapit ako nimo, ingon man ka nga, bisan unsa mo tulas tatay. Ay, sige lang mag-vlog taron idiglakaw tatay nimo. Mag-unsa man ta nanay? Unya na kay maguna-una pa ako kuno sa atong content. Okay nanay. Unya
sa dihang nakalakaw ng akong bana, naguna-huna dahil kong content para sa among vlog o sa akong anak. Unya kay di lagi may kahibawang manayaw, unya kung mukanta mi yabagsad, mo nga naghimo na lang kong script kay may man mo acting ang akong anak. Unya, Unsa ra say? Patawag ko na mo ingon mo anak. kining apyot, maghimo mig vlog. Unya ang among content kay kanang masakpan ko sa akong anak nga may gikaubang lalaki sa among kwarto. Pero uy, content ra na ha? Uy, dito mo daw ta na. Content ra gani, halan nyo. Sa ato pa di tinuod. Sige lang, kay nigkita ini akong vlog apyot, apilan kas bahin ako ha. Uy, mo ba? Ako din nagpakita na, ma'am. Ay wa, kakahibaw nga daghan ng nga dato ani. Ang uban na alam gidag kong bahay tungod sa vlog. Ang uban na mga auto na mga negosyo. Dollar di kitaon ani gud. Mo ba? Sige. Usa may bato na to anak. Paminaw ha, mao ni atong buhaton. Nakakris lang siya. Gision, sinina yung basulom na ko. Maigili kayo pa kayo sakay dahil jeep na. Doon lang ko sa bahay. Balang liit ko. Total. Magpaabot ba ito sila na ko. Matrabaho ko. Gision ako sinina. Porbida. Mauwa tao eh. Hindi naman noon ko may mutang. Doon lang ko sa bahay. Mao na tanak ha. Ingon akong action, so dayon ka sa kwarto. Inigsud nimo, makakita ka namo nga naa sa sud sa kwarto. Nya musyagit dayon ka. Nanay, nagunsa mo si tatay. Moingon ka na ha. Unya inigbangon namo gikagahigda. Makakita kang apyot nimo. Moingon din ka. Di man lagi ni si tatay. Sorry. Nya sayo dayon ka. Okay, anak? Okay? Ready na ha? Sige na, nanay. Okay. Timan ito dialog ha. Nanay, nagunsa mo si tatay. Okay? Okay, nanay. Sige. Ihapog na po. Ini ka na po. Sud ka. O mo tayo mo dialog dayon ha. Okay, nanay. Sige. Ato sa kasgawas aning kwarto. Ihapog 1 to 10. Okay, ha, maghihap ko. Ready? One, 2, 3, 4, 5, 6. Nagtalig! Ay, hala. Si Day! tatay. Nagtalig! Nanay, na si tatay. Ing na maoing na nagunsa mo sa tatay. Nancy? Sa dayong di aligri. Miyot. Mabangon sa ka? Mabangon sa ka? Bangon ka ni. Bisa ka ba ni mo? Kinsa ni? Adong. Mga salbay? Dong, vlog ra ni dong miyot. Uy, vlog ra man ni vlog. Vlog, ini vlog si mo bata de klaro vlog eh. Ni malilaki ah vlog. Vlog ra ni. Ano ko ni vlog? Ayaw do, vlog ra ni. Vlog ra ni. Mao na akong problema kay di gid mo tuo ang akong bana nga vlog ra to. Bisag ipakita pa nako siya sa video, di gid mo tuo. Mao nga gusto na ko niyang palayason. Unsa akong buhaton mo layas ko? Unsa man ka mapasalgihon, Nancy? Hello, Ate Pres! Ay, hello, Rian. My God, Good morning. Ate Jen, good morning, Ate Jen. Ate Pres! Okay, ako sa pasalamatan ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Said Panyawan Herbal Capsule, Said Panyawan Herbal Capsule with garlic, Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutasig sugar. Ayong sipyata pag-inom kada adlaw gyud. Katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag unay ka mukaon sa imong pamahaw, inom na daan ko sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inigpaniuto ni mo maugyapon. Usa gapon kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule imong inon, unay ka mukaon sa imong paniudto. Maugyapon, inigabi, sa di pa ka mukaon sa imong panihapon, inom na sa gadaan ko sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ug alang na itong na problema kaayo aning kidney o UTI, di na mo mag-uul ana, ayaw na magkabalaka, tugod kay, doon na makatambal, makaayo makapaalibyo, anang atong gibati bahay na aning kidney o UTI. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule imong inon kada adlaw. Silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic.
Anya sa tanan itong asal mapalit ato atong kugo na Ang atong Kogon Herbal Capsule mapalit ninyo sa Rose Pharmacy, Diding's Pharmacy o sa Queen's Pharmacy. Okay, thank you, Ate Pres. Sa tanan itong makaigsunan, salamat kaninyo sa paghibog number 1 sa tuwang sedlen namin tuwel. Nga tinuon muwagtang sa itong panuot pamaol panakit sa kalawasan barikos bens katul kuto sa kabataan. O gilikay pagyunta sa linggi kon manghaplas ta sa ato ang sedlen namin tuwel. Nga anhara mapalit sa butika. Di ba ko yung Sa butika lang mga igsoon. Sa butika. Di ko di. Si Piata ta. Muna balik-balikon ko gini kam. Balik-balikon nga sa butika. Balik-balikon. Sa tinood na itong haplas ang batugan na kayo nga epektibo na kayo ng patudas katawan ang seed. Liniment oil. Sa butika na gina. Butika na gina. Mga igsoon. Balik si Piata ta. Pero nadya po yung option na sa Facebook kam. Sa Facebook ato bisa na ang page Seed Marketing. Kaya tayo na ito ang Panyawan Herbals mga igsoon. Nga ayaw kalimot ka atong i-like ang page mga gana. Makita diha tanan ang mga genuine Seed Marketing bagat sa ang mga Panyawan product. Makita tayo sa Seed Marketing mapalit po ang dito sa Shopee. Ang Seed Limit Oil. Okay. So Shopee mga igsoon. Shopee ragil ang option ana sa butika. Layo kita sa butika. Sa Shopee na ta. Basta butika, Shopee. Teksa. Sabutan na. Ya, ako amigo na sa Orange sa Mrs. Solitario. Yang Mrs. ka si Neri Solitario. Tigabitan na ito, Gabs. Ato na mga pinangga kay nating paminawan na tigabitan sa ato Seed Liniment Oil. Kini si Vicente Inting na pinid Gabs sa giso man daw Vicente Gabs. Muna gipirmi magbanbaw no kanang Seed Liniment Oil si pagkita mis merkado. Katawan na sayo mo kina sa mata. Sa unang tiglipyuhan taw na siya sa kuan lang sa Grossman Cemetery ba. Retire naman siya. Retire na taw na amahan ko na ni Limil. Kanya mo na magdadagin sa Seed Liniment Oil. Kita mi sa Gail. Ay. Pagkatawa mi taguha. Ay, mainding. Pirmihagin na diya. Alam mo lang, kondisyon na kayo nung ka. Biliban ako Nya si... Taxi driver rin, Gams. Si Kuwan, siya taga-Dulho Patima ni Gams. Taga-Dil? Dulho Patima. Sige nga, ni Mong Bibi Parida. Basta sila ini Elvin si Estor. Wigay. O si... Ginari Dipit Pelago. Biliban ako. Thank you kayo sa pagsaling nyo sa itong Seed Liniment Oil. Thank you kayo. Okay, salamat kay Bar. Thank you! Kumusta? Ilabi na rin yung musunod nila ni Brother Lorenzo Agravante sa Couples for Christ diri sa Oslo. El Noer Ignugay sa Talisayan ni Samit Oriental. Elpidia Bundestus sa Tawad Esperanza Masbate. Alejandra Apilanyo. Kumusta ko diyan sa Kubong, Takuling, Duyan, Camburoy, Oslo. Ayaw ka magkalimut ha. Binakalimut to Balulot sa Escalante Negros Occidental. Celebrity ko Jik Biyoni. So, pag atong ipanabon ha. Para magpabiling gwapa nga atong mga anak, atong mga asawa. O bisa mga lalaki mong gamit niyan Celebrity ko Jik Biyoni. So, ano na isang kapgulot na tayo. Papaya extract. Natural moisturizer. Pero dili, mag-dry ang iyong skin. Kung doon lang kamo yung mga problema, doon lang kamo yung mga skin problems, mo repair siya sa mga skin problems. Unya, ug maggamit na ini, magpabilin kitang kutis artista, younger cloaking, kutis porcelana. So, ayaw ka mo kalimot, ha? Apan nagpapalit ka mo niya akong Celebrity ko Jik Biyoni. So, sa mga tanak na ako, asa dapat, ato lang yun sa butika. Ayaw ka muna lang suroy-suroy, anong dili ka mo makapalit o dili original. Fake ang inyong mapalit. Ha? Said Celebrity ko Jik Biyoni. So, talawag ko na skillet sa sadlinan. Doon na ba'y Tatak Said Marketing. Thank you. Ate Pres! Okay, ang sender dato karong adlaw, Gulyat. Ang atong sender Ate Pres, mao si Nancy. Nancy. Kani si Nancy Ate Pres na masuway lagi tag vlog taon. Sapi mo sa ning vlog. Bitaw. Daghan kay mga nag-vlog din pero ang kung daghan sa mo view sa imong vlog makasapi yung ka pero wag lang view Ate Pres. So aminaw sa kaya lisod sa kayo sige gagawa niya mag-vlog ka niya wag yung views loy kayo. Ya, mao nang minus gyud. Gamay ra gyud ang makita pero kani siya nangandoy sa taon nga magkakwarta gyud taon pinagi sa vlog ba. Mao tong nag-content siya nga kanang naitaw nga gikadug siya. Nya yang asa yung bana gipatrabaho niya. So sa pasulob niya kay gisiun man. Saon man nga mo simiyot kay ganahan di man ganahan gisiun kay mao man siya. Ni uli siya. Pag uli mao siya yung naabtan pag mao gi pag 1 2 3 4 5 6 pag ablib detiling ala si tata pag ablib gyud Naabtan good. kita niya Ate Pres Dugdog. Di sura na Then nagkuha mo sa tao para content anang iyang vlog. Naam sa ina Ate Pres nga magbuhat og content niya nana. Kadang magdulgon ang iyang asawa niya, abot siya niya. Para nagbatim sa klaro kayo. Mao ni nya niingon siya nga kunti to amo dong vlog ra to ang kang niya tininood na Ate Pres. Wa mo tuo. Kini may klaro vlog bigsuk mo mo sa gyud ini butoy vlog.
Klaro vlog. Patihon ta mo buha ka mo. Vlog abot. Kinsay nga sa Cinder lang. Nancy Si ba? Nancy Bam. Ano ang mga paambit? Okay, pambit ma'am. Marcos 5, 5. versikulo 39, unya mo Luxos 41. Ngayon ako. Paminaw. Lagi minot. Midayon siya sa balay ug maingon kanila Ginong Hesus ni. Nganong nagkaguliyang ug naghilakman kamo. Wala mamatay ang bata, natug lamang siya. Amo lang niya tong Verse 41. Ug iyang gikutan ang kamot sa bata ug maingon siya, Talitha, kumi. Nga sa ato pa, inday bangon, diha-diha ang bata nga nagpanuigon og napulog duha ka tuig mi bangon og milakaw. Karon. Ngano ako ning gibasa? Ay, igo na Ano vlog. bitaw nga naman? Gibasa na ako tungod kay ang batang masakiton nabuhi, walay tambal, walay injection, walay gipatumar. Karon, sa gibuhat ni Nancy, ang bata gitagaan niya sakit nga dili mapapadayon sa bata kanang gipakita niya nga ni dug sig laing laki. Daw ila tong content, uy. Di ba? Ang panawa man mo tuo nga content. Wow, gani. Pero ang bata, kay bao to bata. O na ibaw lagi. Masayon siya nga Ibaw content. lagi pero pero Ang bana mo iniingon siya, bangon siya, bangon. Ang bana mo iwa kay bao, pero ang bata ila to Kibaw, sinabutan siya sinabutan to mama. O lagi pero Wato niya tagaig ka ng O sakit. lagi pero ang bata Sumisakit nga linghod, ako. ang bata nga linghod kayo sa labutan, mao bitaw daghan karon mga bata nga kabauna ng mga butang nga mga hilas tungod ana mga dagkong tao nga di pud mo. Dili ba mo tungod na sa social media nga. Vlog Tanan na, hapit na kasapi makita man. mga bata tanan na lang diha sa mga dapit at press. Among uli ang mga bata tag alas 2, alas 3 anak biduan. Awan na sa kanang kompyuteran. Mananawa ng mga porn. Mao lagi. Oh. Mao lagi nga Pero mga bata kani- mahiluan ba og sayo pati ni mga hilas nga mga kita siya Pero mga dili laing laki. kaning atong Sender. tamba kaning sender Blag na nila. Pero mo to yung bana. Pero dili tumufit ang imong giingon nga Giluan. bitagaan. Oh. Dili wa ito hilo iba. Wa, wa na. Iyar mo itudloan ng bata. Para na ako, media. maghimo siya content, laban nagnaay bata nga ma-involve, pwede manano makasiyag sibuyas, magtugway makasiyag kanding, kana dili ba walay hilas nga na apel, magsago makasiyag garipo niya, way agas, magyaw-yaw siya. Ano naman ay kasagalan. Kalianan twin vlog nga kadang katawanan kayo kanang mga bata nga kaluha nga gagmay pa. Malingaw yung kanan nilang duha eh. Taga dinner na sa tuwa, bro, taga Mandawit, but sa Cebu City na sila. Taga Cebu na sila. So lagto na istorya, content na ni. Content na na. Diretso ta. Ako'y mo dapat sa papel sa Bana Goliath. Ang saka. Kamo kunuhan si Nancy o katong laki. Okay, karon. Pasingon og ako kasi ngantos Bana. Si Ikuan, si Miot. Si Miyot, so nagol ko. So ko dire pinanglitan niya. Kamo nagdrog mo si Nancy o si Miyot. Karon. Sige. Camera action. Uy, ang imo ba na niabot? Okay, able, piling, okay. Unya, sige, unya to. Sige, unya mo sa. Ang Bana. Nancy o si Miyot. Bawa niya Nancy. Ako yung dog ng laki. Salamat mo kinakating to naman nun. Kung ako ang pas